Mga ka-viewers, kinang giingon bitaw sa mga dili Katoliko nga wala kunoy mabasa sa Biblia nga bunyagan ang bata. Ang atong tubag ni ana, dili ka kabasa nga nag-ingon ang Biblia bunyagan ang bata. Apan imong mabasa sa San Juan 3:3 ngadto sa 5 nga miingon si Ginoong Hesukristo, gawas ang tao mataw pag-usab sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa langit. Ang gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo mao ang bunyag, o iyang gipasabot nga kinahanglan mataw pag-usab pinaagi sa bunyag ang tao, ug ang bata tao man na busa angay siyang bunyagan. Mao na ang ato ang tubag niadtong pangutana nga wa kunoy mabasa nga bunyagan ang bata. Ang giingon ni Kristo, bunyagan ang tao, o kay ang bata tao man, so kinahanglan mataw pag-usab sa tubig ug espiritu pinaagi sa bunyag. Mao na atong tubag, paki-share mga kaigsoon.